Sa kamin itong pagdawat ang gimo sa simbahang katoliko din sa Dakbayan sa Davao atol sa pag-iabot ni Pope Francis sa kagahapong adlaw diri sa ato sa nasud. Dunga nga gipatingog ang mga dagkong kampana sa simbahan sa syudad sa pagpanguna sa mga San Pedro Cathedral isip ni Mailhan nga miabot na ang pinakataas nga leader sa Romano Katoliko o sa kinika ti Mailhan nga gi-welcome sa katawhan sa Dakbayan sa Davao ang iyang pagbisita dinhi sa Pilipinas.